Barangay Aplaya ug Digos City. Atong abrihan ang dalan padulong sa Kalambuan in 3, 2, 1. Congratulations, Mayor Joseph Fortich Cagas. Serving as mayor in Digos City, daghang kaayong mga butang nga nakatunan nako sa serbisyo publiko nga dito nako nipon nakuha sa iya honestly. While it's true nga ang orientation o foundation as sa public service nagagikan yun ni kang Governor Douglas Cagas. When I was still 21 years old, I worked at the same time, nag-eskwela ko sa Abugasya, nag-transfer ko diri sa Coriaso. Sayo man ta na pandol ba, may minyo kung sayo. From Ateneo de Davao, I transferred sa Coriaso. Nagtrabaho ko sa kuwang uyuan. So dito, namugna na ko, giinan ko sa muyan. Himuay kong scholarship program. Himuan na ko sa scholarship program. Muna bitaw nga, after ko nagtrabaho siya from 1998 to 2003, nahuman man ako magulang sa 2004, isip konsihal. Wala po na ko damang nga mahimo kong konsihal. Actually, I was planning at that time, nung in 2003, ato kong US, nurse man po ko. Pero, at the time of the awarding of the title, certificate of title, yun ako iluti na rin, 1998 pa na. Ang may hatag sa titulo, wala yung kundi the former mayor, the city mayor of the time. Na-surprise ko sa ingon, Joseph Cagas, umaabot na to ning city councilor. Naayos sa katao, naguna-una nga mahimong kong konsihal. Moto, naganahan ko from that time onwards. Nag-interest na naman ko. Who said that? Honorable Mayor Arsenio Boy Latasa. At that time, nag-work ko kang Honorable, the late Governor Douglas Cagas, who was then the congressman of the first district of Davao del Sur. Muna kang nalipay ko na ang iyahang anak, nagkauban ni, immediately after we won in 2019, Michael and Brad King visited me sa balay. From that time on, hangtod karon, nagkakuyog na ganyan. Palapakan na to, Honorable King na to. Kanapit na mag-istorya kang kasaysayan, panultihon man ka naman ang linya man sa mga tiguang. Sa una din mo kumisgot o kalis ako nagsugod. Karon na, napot ko karon kami mapanahon na, hiling na yung ko mag-isgot o kasaysayan. Mga asa ko nagagikan. Muna, silo ako, taas-taas ako introduction. So kaninyong tanan, mga pinangga na ko lumulupyo, mga lideres dari sa Barangay Aplaya, maayong buntag ka na itong tanan. Ayaw ka bala ka, kaya introduction na nakitaas. Anyway, when I ran in 2010, I lost by 388 votes. At that time, I was only 36 years old. Pero Barangay Aplaya supported me. Never questioned my age, my capability. Di ba nidaot ko diri sa Barangay Aplaya? Gani, nahimo nga maglisod yun sila mga sa ako ang kareras politika since konsihal pa po nadyo ko sa 1-2-1-2-3. May nalanggani mo may nag-abot ni Honorable Abali. Kay tiyak kung nag-abot may dili ko mahimong 1-2-1-2-3. Mahimo lang yung number 4. Wala nga. Dili na ako lang ipakita sa inyo nga pinangga ko sa taga Barangay Aplaya. Dili lang ako apat ang kinatibok ang pamilya Cagas pinangga sa Barangay Aplaya. Ako ito na lang akong pasalamat. Siguro gituhuan ituo yun mo sa mo ang liderato sa pagpangalagad. Dito ba mo ana ang sa liderato sa pagpangalagad sa mga Cagas? Mao yun na ang pinaka rason nga anong kanunay ning daog diri sa Barangay Aplaya. Unya kanang inyong pagtuo, lisod man kay di na to paundan. Mao kinahanglan kada tuig dili lang po sa Barangay Aplaya nga nagahatag ng proyekto ug mga serbisyong gikinahanglan ninyo. Tanan. Pero kani nga pagtuo ninyo, ako ning gibuhi kay bulahan. Kay kada tulo ka tuig maning kampanya mao man kinabuhi sa
elected public officials every 3 years mag-renew ta ba? Wala kong katabang, angay ba may i-renew ninyo o dili? Na istorya sa katabang akong i-share sa inyo ha, ipaambit sa inyo ha. Gusto lang nako nga masusama akong istorya sa pangalagad sa gobyerno. Sa usap ka pangalagad sa buutan o pugihan ng katabang na kawilihan sa iyang mga agalon. Kamo akong mga agalon. Kamo mga katawhan. Always remember this, always put this in your heart and in your mind that Joseph Cagas is nothing more but only your servant leader. That is why wala ko'y rason nga langay-langayon ta mo. Wala ko'y rason nga kanabitaw mangita kong mga excuses apan daghan kong rason nganong kada duol, kada hatod sa mga concerns sa kuha mangita jud og pamaagi na ako ang matunol ang saktong serbisyo o tinuig nga proyekto ngadto kaninyo katawhan sa siyudad sa Imus. Bitaw sama sa istorya sa katabang nananghid siyang amo nga mo hawa na kay mo pahulay sa pagpananghid pa lang daan ang amo murag nahugno na ang iyahang kinabuhi. Alas 6 sa gabi, alas 7 sa gabi pananghid naundang sa tanaw sa teleserye nga probinsyano. Patmatay ning probinsyano, nga pa ning probinsyano kanunay 2013 pa ni ba hangtod karon na. Walay lockdown. Naundang ang agalon. Kay nawilis siya. Naanugon siya. Basta may rason nga nung maanugon man ang usa ka amo sa iyahang katabang. Basta may rason. Pugihan, buutan, masaligan. Di ba? Unya, og isusama ko, nagpugi man ko, buutan man ko, naningkamot man ko makadeliver. Ginahanday mo, paundamon ko ninyo. Ano? Kani, karon, ipakita na nako sa inyo, anak. Ang tiunay nga serbisyo, luyos sa atuang gatubang, kada kong problema. Gikan sa linog, gani, itong linog dire, balo ba mo? Mga 30 minutes after, sagaran sa inyo, nibakwit mo? Pero ako dituol ko diri. Kung tinuod na nato ikuan, kung magkasabot kung ano man yung mga tao, kung saan ay nasa panic. Dito ko sa inyong kuan baybay. Dito niyo ko sa baybay. Naipipila ka mga naabot, naipipila. Mga kuan na sa dito mga 20 ka po. Ang libuan. Pati itong taga Sintro Digos, niadto sa Kapatagan, niadto sa Ruparan, niadto sa San Agustin, niadto sa mga habog nga dapit. Mo to nga wala ko ni talikod sa inyo ha. Gani gatubang nako pati siguro og night tsunami ako'y pinakauna mamatay. Niadto ko dito sa dagat. Gituyo to nako para lang gyud nga ako ang ihatag ang mensahe na kalma lang ta. Kalma lang. Kunya sa dihang naglandslide, nagbaha. Sayo ba mo katong baha diri? Nako das kanto. Namo sa kanto. Sige kog direkta, asay unahon o kuha kay wala naglibog na taon ang rescuer nato. Ug mosulod ba sila sa tundo o dito ba sila sa unahan? Kunya ang tawag pong ikpit. Utro po dito. Labaw na po ng tubig. Tagahawak na, tagaliog na, may mga sitso dito. Nanawag po ng barangay Mati, diya dapit sa Spamas. Nawag po ng taga-barangay Colorado. Nawag pong barangay Minaton, nga nag-landslide po sila. Wala nang kasabot, hindi bakit. Pero nag-ampo na lang yun kung matagaan, kung ilong kusog, kung maayong mga panguna-una para ma-prioritize na po ang angay na itong buhaton. Ang kaigsuunan ko, kato ang pinagka-challenging kaayo, naabot ang COVID mas challenging pa. Kaya ang COVID, tinuod lang mahugdan jud ta ani. Hugdan ta kwarta labi na daghang matakdan. Kwarta personal sa pamilya, mahurot pati ang resources sa gobyerno, dili na ko naigsupayan basta makasalba lang ang kinabuhi, makatabang ta. Manang tinabangay lang jud ta karon na kay wa man ta ko balo kanos ang mawala ning COVID. Hindi po nato mapasa. Wa man tay angay basulon aning COVID. Kay kalit ra man ning ligutho ning kagawa ning kining virus. Si President pa virus na COVID kalit na ligutho.
Nagpalayo, matang-tangan. Yung siya lagi magpadoon na to, kay gusto mo yung matakdan ta. Pero nga ito nila nga Pilipino man ta, ninyo sila gahit ng tagulo, dili matuman. Kumuka na itong ulo na to, para matuman tag mga protocols. Salamat kayo, bisan pa man ani, na-manage lang yapon na to. Pero, ayaw din mo kumpiyansa, kay ang Delta variant, hasta yung paspasa man na to. Gani, pag mata na ko, nakuhan ko na, medyo, na-touch na po ko, na emotional ko gamay, kay igala makain na ako si Dr. Viralio, si Dr. Fermin Viralio, namatay ang asawa sa COVID. So sa una, kung na mga matay sa COVID, wala ta kaila, no? Sa first year sa COVID, itong 2020, wala kaila. Huwag naman, gamay ra. Karon ang kasakit ng COVID, dili na amay itong pangitaon. Kaya na sa itong tukaran, silingan na to, Tagaligos, ang nangamatay karon sa COVID Resdigo City, hapit na 100 ka buok. Munang puno, yun ang ito ang facility. Kaya itong facility, 150. Kung magstay ka diha, kontrata kag 14 to 21 dias, kunya kada adlaw na ibagong kaso, asa na to ibutan? Mo to natay mga home quarantine, mo bitan buhat na pud karong task force home quarantine. Kung kinsa may nagka-COVID diha nga pamilya, di ba? Nanay musuroy diha. Ay lang kalain na nabutangan og cordon line ha. Pero istoryahin lang ninyo sila kung na mas maayo man gud may cordon line nga numan nanawagan di ako karon nga kinsa tong tubig-tubigan palihog tabangin ninyo ang inyong silingan nga nagka-COVID. Kung saan man ninyo pag-identify, makikita man na ninyo kay na may yellow cordon line. Kung katong dili mo sugot, siguro I assume nga di ko sila gusto nga mahibalan sila. Kung dili naman na nato ikakuan karon, ikatingala. Sa una, murag maulaw ta. Tinuod lang katong nagka-COVID ko atong April. Denial man ko. Hitago sa ko dito sa ako ang farm dito sa San Agustin. Wasa ko nagpahibalo dayon, wa ko nagpa-test dayon. Diyan ako nagpa-test mga April, mga 8 day, 7 days. April 7. Nigawa sa April 8. Ako ang sa April 6 din. Nigawa sa April 8, pagka-araw ng kagitingan, April 9, diha na ko nagpa-admit. Moderate to severe na ako ang condition. Sa una, ikaulaw na itong si ako. Kaya ingon din ta, adaphan, nagamayura ka ng COVID ka. Di ba? Dili ha, it does not mean kita ganing nag-observe ng protocol, posible kang matakdan. How much more katong wala din magagawa. Nga naman, asa man ta usahay matakdan, kana mga unta, maghubo beta or mainom tag tubig. Nya, labi na ning ako ta nahimo ang tabian sukad ko na politiko, nahimo ko tabian. Kubalo man si Stephen, elementary ni kahilungan ako brother step no. Kani matabian ta. Abi ato ko natakdan siguro ngayon tabi nga nang kauntan ng tabi ta. Nya kan mainom tag tubig. Limot man ta. Okay, labi na maglamay ang istorya man ang bantayan jud nato. Asa ta pwede o kano sa ta pwede matakdan. Pwede dito matakdan panahon sa kaon-kaon. Kana mainom tag tubig. Kay ato mang tanggalon ang ato ang mask. Mao jud nay kasagaran panahon sa takod. Ang ato ang sudad sa Digos. Ngatong primero mga adlaw sa pag-assume namo sa July 1, 2019. Ipatawag na ako ang tanang department heads, ingon man ang atuang mga tanang elected public servants para ato ang pagasabutan kung unsang direksyon nato pagadalon alang sa kalambuan ang Digos City. Dito ni come up ang kuan. Unsaon nato ni pagpalambo? Di ba nakita man ninyo akong tarpaulin? Sa tarpaulin ako itong election, ngayon ko sa inyo ha, better vision, clearer direction towards sustainable development. Siguro wag mo kalimutan na kay maumang yapon ang dala-dala na ko nga line tung 2010, 2016, 2019. Dugay kayo na dungog ang linya nga better vision, clearer direction towards sustainable development. And I was so happy that at last in 2019, people heard it loud and clear that we need a better vision for clearer direction towards sustainable development.